dudong pawik, swag yung kabunal ba? Paspas na lagi mo bunal sa kong manok. Dugay sa kong mga classmate ay mag-imo sa kong star. So yun, Kirara, oy. Naku, kilas ni ko, Kirara. Kabalo Saan na ka. yung gibuhat? Star, kabalo ka ni Claire. Kasayon, Rana. Daw, Ikaw. patalawan ako, double star. Oo. Kasayon, ra daw, anak daw. Kabalo kang balay ni Tarzan. Kadali, Rana, ang balay ni Tarzan. Ako mag-imo ko. Bisan, pag anak, ang balay ni Tarzan, no, kanang duha ka lastiko dabe, kabalo ka. Ha? Sama na, Isa ra. Sama na yung gibuhat. Sama na. Balay ni Tarzan. Mun ani yun pag-imo sa balay ni Tarzan, Claire. Ida, patalawad ako. Oo. Nanaan, bre, star mo na. Oh, star. Yo, nabunsa mo eh. Nga yun, nagbuhat-buhat may balay ni Tarzan. Anak naman, Kirara, hindi ka kabalo, oy. Tanaw. Bakit na may balay ni Tarzan? Apil ko. Kapangit, anong balay ni Tarzan? Kabalo mo, brief ni Tarzan, Claire. Kirara, tanawa. Brief ni Tarzan. Buhaton ako, brief. Brief ni Tarzan. Tagay na, Ala, kabalo si Kirara. Ikaw, Claire. Alin? Ana Maria, Gida. tanaw lang. Hello, kabalo si Claire. Tanawa ako apod, Hello. Magdula tanin nyo kay wala pa man si ma'am. Taon sa man itong dulaang Maria, dampa. Ayaw lang ng dampa, oy, kay sakit kay sa kamot. Sweater na lang tanin nyo. Pili ko kay basa ang yuta, Sa Maria mong gusto nga dula, Kirara. Kuan. Sampok ta ninyo. Sige. Sige. Namoy manok. Mangita ta ninyo. Talisay, di akong pangitaon. Bulit Ay. ako, Sige, tara, mangita na to. A few moments later. Dali na mo. Nanakoy manok. Ugis ako na. Ako kay bulit. Dali, sampo. Ay, sige. Relax na kaniya kay umahon na kong kimpintro si Maria kay pildihon ko ng iyang ugis. Sige. Pwede magkamabay, Claire. Sa ako Dili ko mo abay sa imo, oy. Kaluyahon na na imong manok. Akong manok lang ako. Dali na, Kirara. Dugay ni mo. Dali, tarihan na natin itong manok. Dali. Dili pagtarong. Sige. Ito pa dapat ito. Dali ko. Diyan na. Ang tamboy, ha. Agi ko, Claire. Sige, dali. Sige. Sige, 1. 2. Pag 3 up, down na. Wala man ninyo. Pusta na. Pusta. Pusta yun. 5 mil. 5 mil. 5 mil. Dali. 6 mil. Sumigag yun ni Maria, oy. Sige, dali. 1, 2, 3, buhi. Wala, patay. Isa ha? Tab na ba, ha? Hala. Yes, pwede ka, Maria. Nagkadaog ko. Nawa, ni abay pagkasakuha, Claire. Daog kuntak ka. Kita ron. Pildiyon ko na imong bulit. Tag-gismilay ta. Kaya nga sa ako ang ugis, oy, natsambahan pa dun sa bulit ni Kirara mo. Bawi lang ko niya. Sige, pabaya ko sa imo, ha, Claire. Usukol giday ka sa kong bulit, Claire, ha? Sa kuha lang, abay, Maria, kay nakadaog na ko ng ako ang bulit. Sige, abay na sa ko, Maria. Pila man imo ha. Ay, tuwa lang, Kirara. Nakachambar na iyang bulit. Kaiso, gani akong talisay. Trumil ako, Claire. Tarunga, Claire, ha? Isingko na para 10 mil ako, para 15 mil tanan ba? Sige. Sige, ang dama ng iyong 15 mil daan. Ikaw, asa man mong patadron? Be. Tara. Dara kong 5 milo. Itari na inyong manok. Saan pa bang classroom? Ano ka, anak? Dali, ulit. Dali na. Sige, Kung kasaba mo diri day, nagdula day mo tari-tari skin di day. alin na doon ang pawis. Ang lialis ka. Ha? Pil ka? Nakay Hindi, unsa may lastiko. sugal na? Lastiko. 15 milo yun, eh. Ako lastiko mo tanaw lang ko. Sige. Sige, be ako, boy. Grabing Kirara yun. Si pangalanan na imong manok Kirara. Bulit ni Dudong Pawik sa abay pa ka. Wala man ko lastiko Kirara, pero mas ako pulo. Unsa man ang manghiram doon ang pawis. Oy, wala ka lastiko pamalit. Nakoy daghan, Wala man ko kwarta Maria. Portanga lang ko. Piso lang. Bayaran man ta kaugma. Sige, Dudong Pawik, si abay na sa kwatanan kaya itong padaghanon. Sige ha, pautangon ta ka. Bayari dyan ni Ugma doon ang pawis. O, dara, piso ni. Sige, ugma na niha. Kung mudaog ko, ibalik na ko ni Ron. Dara Kirara o akong abayo. Sige, 10 mil na ko Kirara, 10 mil. Butang. Ayaw man ka na mamunal imong manok Kirara. Kumplito nag-vitamins. Dili ka tadihado anak Kirara. Ang Maria ani ganiya Dudong Pawik, swag yung kabunal ba? Paspas na lagi mo bunal sa kong manok. Katawa, bitaw karon. Sige lang. Sa man eh. Pero nga, pre, abay ba yung kuha na? Tarungag bitaw Kirara ha. Agyon pa kan si Kirara. 1, 2, 3, 4. Wala pa.
Kabla. Kato ka na. Sige. Sige ni. Buhi. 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 Tulo. Buhi. Wala ka. Oh. Wala ka, say. Ingon ka Kirara, maayo kay mamunal imong manok. Pildi ba na kita? Daog naman gutugan ni Hadudong Pawiks. O, tanawa Kirara. Pildi ang imong bulit. Chamber lagi to ko ganina. Naku, asa mong daog ni Cleroy. Nakay utang sa ko dudong pawik sa. O, dala imo Clero. Segunda. Nawa na ba ako ipusta po. Tanga ko Maria. Sige, segunda tanyo, tag 20 mil ta. O, sige. Dali patod. Kasama man ninyo. Naputang yung tingog dito sa gitba. Di mo lang ninyong sabungan ng atong classroom? Ma'am. O, dali na Kirara. Nagdulay noon mo. Wala gani mo makapanglimpyo sa classroom? Yes, ma'am. Ang limpyo meron, ma'am. May pagwa ko nag-apil-apil sa inyo hada. Nakasabano kong apil ni ma'am. Mga bata, andaman-daman na ang inyong tula. Kaya sa Lunes, i-present ito ninyo. Yes, ma'am. Di pa biya kay ko ka-memorize do. Mag-memorize na ko niya di ay. Kaya, Claire, happy to ko nakamemorize sa katong all things bright and beautiful. Ako mong gani. Ako mong gani. Kapit, may ko ka-memorize.